Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong kalahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuadidi ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa ato ang ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, adlaw karon nga Sabado, Agosto 23 sa tuig 2025 ug karong adlaw usab Agosto 23 atong gisaulog ang kapistahan o ang paghandom nato kang Santa Rosa de Lima. Kini si Santa Rosa de Lima usa ni siya ka patrones sa Pilipinas. Patrones po ni siya sa South America, sa Indies ug sa Pilipinas. O gumika ni ana kini si Santa Rosa de Lima, suod kayo natong mga Pilipino. Sanglit siya, gideklaraman siya nga patrones sa Pilipinas. She was canonized by gihimo siyang santos ni Pope Clement the 10th ug siya usab ang nagproklamar kani si Pope Clement the 10th ang nagproklamar kang Santa Rosa de Lima isip patrones sa Pilipinas. Ug nining adlaw nga Sabado usab mga igsoon ko ni Kristo, kapistahan ni Santa Rosa de Lima. Excuse me. Akong pagtimbaya gayud sa tanan nga naminaw karon, sila nga naka-tune in diha sa ato ang AM 657 ug usab dira sa ato ang FM 100.7 ug usab sila nga karon naminaw o naglantaw diha sa atong FB Live sa DXTD. Adlaw man karon nga Sabado, walay klase, muna nga ang tanan nagtapok diha sa panimalay, nagbuhat silang nakadairang mga tahas, ang mga anak na nilhig sa ilang tugkaran, ang mga ginikanan usab nagdigamo, ang inahan siguro ng laba o ang papa maoy nagdigamo. Busa kaninong tanan ako mo greet kaninyo og maayong adlaw. Ako di usab nga pagtimbaya no sa tanan nga gasoline stations, especially diha bitaw sa Laman, dira sa Shell sa Laman, kay dira magyud ko nagapatubil unya pipila na pod kay gayon nga magpatubil ko sa may alas 12 o alas 3 man gani sa hapon. Ako gyud nga mapag-abot gyud ako diha kanabitaw malipay ko tungod kay ang radyo dai nga ilang gipaminaw ang DXTD. Usahay pod ako masakpan tungod kay kining atong pamalandong ibalik man ni siya og play diha sa may alas 12 sa udto or alas 11 sa buntag, then akong matungnan nga makapaminaw ko sa mga pamalandong busa sa Shell nga gasoline station diha sa Laman, kaninong tanan dira sa ato ang nangalaga diha tanan, mayong adlaw hinaot nga naamo sa mayong panlawas, labi na karong panahon nga ulan-ulan, so mag-amping gid ta sa kanunay no, magdala gid og payong or kalo or raincoat, and then di ta malimot sa pag-take pod og mga vitamins aron nga malikay ta sa mga dili maayo nga kanabitang panghitabo sa tong lawas, labi na ang ubos o hilanat. So maayong adlaw kaninong tanan. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nakong mga parokyano nga sakop dinhi sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio. Labi na gayud sila nga sakop sa pamilya sa Klinika Uzaraga Doctors Hospital, especially nilang Dr. Tim Uzaraga, nilang Dr. Alma Uzaraga, uban usab sa iyang mga anak, sa ilang mga staff diha sa Klinika Uzaraga Doctors Hospital. Then magpasalamat pug ko kang Doktora Alma Uzaraga sa iyang gihatag nga ang pahalipay tungod kay gikan man gud ni sila og Hong Kong niaging semana na uban pod sa iyang mga pipila ka mga staff, nya pag uli nila nahatag pod sila og kaning pahalipay dinhi kanako. Sa kang Doktora Alma Uzaraga, thank you very much no for extending your generosity nganhi sa kuha. Ang Dios sa kanunay magabalos kanimo. Ako usab nga pagtimbaya kang Kuya June Roma ug sa iyang asawa tungod kay sa matagnisan ako sa kapilya sa baryo, most of the times sila ang kanang muduyog panahon sa Santos nga misa, kay kani si Kuya June Roma maayo man siya muduyog. Unya uban pod sa iyang asawa, so silang duha nangalagad gid sa simbahan pinaagi sa pagduyog sa mga santos nga misa.
Unya ako usab nga pahasubo no kang Kuya John Roma, usab siyang asawa tungod kay lagi sad news nga namatay ang papa ni Kuya John Roma nga mao si Tatay Ali. Busa sa pamilya Roma o sa pamilya Rehas, condolences kaninyo atong yampo sa kanunay si Tatay Ali nga aron iyang mahinagbo ang Ginoo nga iya ang gialagaran samtang siya buhi pa dinhi sa kalibutan. Ngigsuon ning adlaw nga Sabado, Agosto 23, anita sa itong ebanghelyo. Nga atong pagbasahon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya miingon si Jesus sa mga tawo ug sa iyang mga tinun-an. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseyo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa kinahanglan tumanon ninyo ug sundon ang tanan nga ilang gisugo kaninyo. Apan ayaw niyo sunda ang ilang mga buhat, kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. Nagbugkos sila og bugat nga mga karga ug ipapas-an nila sa mga tawo. Apan dili gani sila mogamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang pagpas-an sa maong karga. Himuon nila ang tanan aron lamang pagpasigarbo ngadto sa mga tawo. Tan-awag unsa kadagko sa gisudlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan. Ngilang gibutang sa ilang mga agtang ug gibaligtos sa ilang mga bukton ug tan-awag unsa kataas ang sidsid sa ilang mga sapot. Gusto sila sa labing maayong mga dapit sa mga kumbira ug sa mga linaing lingkuranan sa mga sinagoga. Gusto silang yukbuan ug tahuron didto sa mga merkado ug nga ang mga tawo mutawag kanilag magtutudlo. Ayaw kamo paghingalag magtutudlo kay kamong tanan managsuon man ug usa ra ang inyong magtutudlo. Ug dinhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan, kay usa ra ang inyong amahan nga atua sa langit. Ayaw usab kamo pagpatawag og pangulo, kay usa ra ang inyong pangulo nga mao ang Mesiyas. Ang labing dako kaninyo kinahanglag mahimo nga inyong sulugoon, ug ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon ug ang magpaubos ipataas. Ngigsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngigsuon dining adlaw nga Sabado, Agosto 23, 2025, kapistahan ni Santa Rosa de Lima. Ang atong ebanghelyo atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 23, bersikulo 1 hangtod sa 12. Diin kita nakadungog sa nindot kayo nga pahimangno ni Jesus nga iya ang gigamit og ehemplo ang mga gibuhat sa mga Pariseyo. Nga ang mga Pariseyo maayo kayo muhubad sa balaod ni Moises ug sakto ang ilang paghubad sa balaod ni Moises. Tungod kay si Jesus nag-ingon mga sunda kung unsa ang ilang giingon. Kay kanang ilang giingon sakto kana sumala sa balaod ni Moises. Pero anay pahimangno si Jesus nga dili nila tumanon unsa ang gibuhat sa mga Pariseyo. Tungod kay ang gibuhat sa mga Pariseyo sukwahi gayud sa espiritu, sukwahi gayud sa nature, sukwahi gayud sa meaning sa balaod ni Moises. Ug mao kini mga igsoon ang pahimangno ni Kristo. Sa atong kinabuhi, kinahanglan gid ay nga kung ana ay pagtakdo sa unsay gisulti ug sa unsay gibuhat. Kana bitong walay discrepancy ba between our words and our actions. Nakitang tanan maningkamot na kung unsay atong gisulti, mao po na ang atong gibuhat. Kinahanglan nga ang ato ang pagpamulong dili siya empty. Kinahanglan nga ang atong pagpamulong dili siya patay, dili siya hawang. Ug ang maghatag niinig kinabuhi sa atong mga pulong mao gayud ang atong mga buhat. Kay sama silang gingon, actions speak louder than words. Pero actions with words means life-giving. Makahatag gayud og kinabuhi kung nga atong pulong ubanan gyud nato og buhat. Kay sa ebanghelyo mao man ni ang wala nakita sa kinabuhi sa mga Pariseyo. Maayo sila mamulong, yes, sakto ang ilang paghubad sa balaod ni Moises. Pero kung lantawon ang ilang kinabuhi, daw ang ilang mga pulong patay. Daw ang ilang mga pulong kaning noise lang ang ilang mga pulong. Kay lagi ang ilang pulong wala man kini buhat ug gumikan niini nahimo lang siya nga kagubot,
nahimo lang siya nga banha diya sa kinabuhi, diya sa katilingban sa mga Hudeyo. No wonder why kung moadto ta sa laing kanabitaw libro diya sa Balaang Kasulatan, sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto kapitulo 13. Nga nakisgot dito si Pablo nga bisan pa og siya maayo kay siyang manurya, bisan pa og siya kung moistorya siya murag anghel, bisan pa og sayod siya sa tanan, bisan pa og siya kanabitawong girespeto sa tanang katiling sa tanang mga tawo, pero kung ang iya ang buhat walay gugma, usari kini siya ka noise. Mura ni siya og symbols nga banha kaayo. Ug ang iyang pulong patay. If I speak the language of men but have not love, I am nothing. Para asa man ko. Muna giingon ni San Pablo diya sa unang sulat niya ngadto sa taga Corinto kapitulo 13. Ngano man, again, ang gihimo nga ehemplo ni Hesus ang Pariseyo nga maayong istorya pero walay buhat, dili gayud angay. Kay lagi dapat walay discrepancy sa unsay giistorya ug sa unsay atong buhat. Kada bitaw mga igsoon ko ni Kristo nga maayo bitaw kaayo ta mo preach or maayo bitaw kita mo paambit about manggihatagon nga dapat kita mahimong manggihatagon diya sa katilingban sa atong isigatawa dapat mahimo tang generous muhatag kita mupaambit kita sa ato ang kabtangan sa ato ang mga blessings kay dinis kalibutan wala man tay ini kamatay na to wala man tay madala adto sa ngadto sa atong lubnganan bisan pa og pila ka kada bitawng pila ka milyon ang nasa sa ato ang bangko pero dili nato na siya madala didto sa lubnganan tungod kay ning anitas kalibutan wa mo umubalik pud ta nga wa mo nya may kita mo preach ana ba dapat manggihatagon ta dapat mo paambit ta sa unsay naa nato pero bisan pa og ning sulti ka ni ana ning paambit ka pero di ka mohatag wa gihapoy ayo. So again, walay discrepancy between our words and our actions. Kay kung ang atong words dili nato ubanan og buhat, patay kini. Kini siya saba lang ni siya. Wala excuse me. Wala kini siya naghatag og inspiration, dili ni siya life giving ang atong words kung wala kini actions. Ug mao kana kung mulantaw puta sa kinabuhi ni Jesus, ang kinabuhi ni Jesus biya words and actions biya. Nanudlo siya sa mga tawo ug iya po ning gibuhat. Pagpasaylo, nagpasaylo pod siya. Manggihatagon, nahimo po siyang manggihatagon. Gani, the greatest act of His generosity is when He gave Himself for us. Yang gihatag ang iyang kagalingon, nganhi sa tua. Because of that, sa kinabuhi ni Jesus, wala gyud discrepancy between His words and His actions. Ug mao kini nga tuang tun-an. Kana lagi, kung unsa atong istorya dapat mo pod atong gibuhat. Kung mo paambit kita nga manggihatagon, may mo putang manggihatagon dili po kita sige og bagulbol, sige og reklamo, sige pangutana to the point nga di man day mohatag. Kung mo paambit, excuse me, kung mo paambit kita about forgiveness, then maningkamot kita nga magpasaylo, dili siya sayon, dili pud siya dali dayon, but at least maningkamot kita nga kita mo pasaylo. Kung mo paambit kita nga kita magampo sa matag adlaw ato po nang buhaton. Kung mopaambit kita nga kita kinahanglan nga kana bitawng mahimo kita nga matinud-anon diya sa kung mo kita mo preach kita matinud-anon maningkamot kita nga mahimong matinud-anon. Again, first point sa atong pamalandong mga igsuon, wala dapat discrepancy between our words and our actions, not just like the Pharisees sa atong ebanghelyo. Kung unsay ilang istorya, wala diya silang gibuhat. Munang miingon si Jesus, ayaw ninyong sunda ang ilaang gibuhat because naay discrepancy sa ilang words and sa ilang actions. Maningkamot ana mga igsuon na dapat walay discrepancy sa atong words and our actions. Because actions without words are dead, are noise. Dili kini maghatag og kinabuhi, kini naghatag lag og kasaba, kini usa ka pulong nga patay ug dili angay nga paminawon. Second point mga igsuon ko ni Kristo sa atong ebanghelyo karon,
Kita gitudluan na pod mga igsuon nining gitawag na og virtue of humility, pagka mapaubsanon. Nga naman, kay si Kristo miingon, ayaw ka mo pagtawag og magtutudlo, ayaw ka mo pagtawag og kanang amahan dinhi sa kalibutan, ayaw ka mo pagtawag og pangulo. Kay wala mo ilaing magtutudlo, maura ang atong Ginoo. Wala mo ilaing pangulo nga mao ang rang Mesiyas, o wala mo ilaing amahan nga mao atong langit ng amahan sa langit. Kini dili nato siya sabton in a literal way. Tungod kini siya nga mga pahimang ni Jesus nga dili kita mo tawag og magtutudlo, dili kita mo tawag og excuse me, dili kita mo tawag og amahan, dili kita mo tawag og pangulo dinhi sa kalibutan, kay wala kitay laing tawgon niining mga magtutudlo, pangulo og amahan gawas lamang sa atong Dios. Kini again, dili nato sabton in a literal way. Ato ni sang sabton sa pamaagi nga kita gipahimangnuan ni Jesus to practice, to live the virtue of humility. No wonder why sa katapusan sa ebanghelyo miingon, ang maulahi mauna, o katong gusto nga mauna ipaulahi. Ang ipataas nila ang ilang kaganoon ipaubos, o katong mga ipaubos ipataas. Precisely because ang gustong magpatawag og magtutudlo, ang gusto magpatawag og amahan, ang gusto mapagtawag og pangulo, mauman ang mga Pariseyo. Di ba? Prior ni ini diri sa tong ebanghelyo, usa may gihimo sa mga Pariseyo. Excuse me. Gusto sila nga adto sila sa presidential table. Gusto sila nga perminti silang taas. Gusto sila nga lantawon sila sa katilingban isip mga taas, mga magtutudlo, mga amahan ug mga pangulo. Ug gumikan ni ana nahimo sila mapahitason. Busa si Kristo nagpahimangno nga ayaw ninyo sunda ang ilang gibuhat. Do not call them magtutudlo. Do not call them pangulo. Do not call them amahan. Kay kana sila na pakita lang na sa ila ang pagkamapahitason. And that is the context. Dili kay kanang gisabot sa uban nga dapat dili ka mo tawag og magtutudlo, dapat mo nang ang uban moingon nga mo tawag mo og father sa inyong mga pari nga gani sa ebanghelyo ni San Mateo nga atong gibasa karon nagpahimang nga wala kay laing tawag ang amahan. Dili siya nga na pagsabot. Sabto na to siya sa context sa ebanghelyo. Ang pahimangno ni Kristo nga dili mo magpatawag og amahan, pangulo og kana bitaw magtutudlo dinhi sa kalibutan, nag-awhag kanato to practice the virtue of humility, which is absent diha sa kinabuhi sa mga Pariseyo. Kay ang mga Pariseyo gusto man sila og taas, gusto sila perminti sila nga nahiuna, gusto sila nga tawgon sila perminting magtutudlo, amahan og pangulo. Pero ang ilang motive is pride and not humility. And sa katapusan sa ebanghelyo, si Kristo miingon, ang gustong ipataas ang ilang kagalingon, ipaiubos. Ang gustong ipaiubos ang ilang kagalingon, ipataas. Kay, again, Jesus is teaching us about humility. Og mao kini itong makita diya sa kinabuhi ni Santa Rosa de Lima, ang santa nga atong gisaulog karon. Kini si Santa Rosa de Lima, usa ni siya ka gwapa gid kay ni siya. Ang iyang ngalan Isabel Flores de Oliva, na taga Peru ni siya. Gwapa gid kay ni siya. Pero dili sa ganahan nga i-admire siya sa iyang kagwapa. Unsa ang iyang gibuhat, iyang gihidhiran bitaw niya og kaning mga pepper, ang dagway aron nga kana bitong dili gid siya mailang nga gwapa. Akay gusto ra niya nga mosunod sa Ginoo. O gusto po niya nga ang tanang tawo mulantaw lamang sa Ginoo. Ug nindot kayo ang example ni Isabel Flores de Oliva o mas naila nga Santa Rosa de Lima. Gitawag siya Rose tungod kay gwapa magud kaayo siya. Pero again, dili siya ganahan nga i-admire gumikan sa iyang kagwapa because she wanted nga ang tanang tawo mo admire lamang sa Ginoo. She practiced what we call humility. Usa sa mga mensahe ni Jesus sa ato ang ebanghelyo karon. Ug kita maningkamot nini mga igsoon nga mo practice kita sa virtue of humility. Dili kita kinahanglan nga mapahitason diri sa kalibutan kay wala tay lang ikapang hinambog. Bisan pa og kita ang pinaka-bright, bisan pa og kita ang pinakadato nya pinaka-respetado sa kalibutan, pero again, practice the virtue of humility. Because humility attracts, pride disperses,
pride divides. Pride creates chaos. Munang daghan kayo ang kanabitawng ma-attract o kanabitawng mo maduol sa mga santos bitaw. Daghan kayo nga moduol sa mga santos nga naman because our saints are humble persons. Ilang gipuy-an kahit ang humility. Again, pride divides. Pride creates chaos. Pride destroys, disperses, while humility draws. Humility attracts. Humility unites. Ngigsuon, dinhi nila kukutob sa akong pagpamalandong karon. Duha ka puntos na akong gipaambit kaninyo. Una, nga let us learn sa unsay gihimo ni Jesus di sa kinabuhi mo nga mo iya ang usa sa mga pagtulunan nga tumakutlo sa ebanghelyo nga sa atong kinabuhi dapat walay discrepancy between our words and our actions. Dapat takdo sila. Dili susama sa gibuhat sa mga Pariseo. Maayo sila sa pulong pero wala sila buhat. Ang atong words and our actions dapat united sila. Walay discrepancy between nila. Kay ni ana nga paagi ang atong pulong life-giving. Ang atong pulong makahatag og kinabuhi, makahatag og inspiration. Second point is that kita usab gipahimangnuan ni Jesus to practice humility. Ang giingon ni Jesus sa ebanghelyo, not to call anyone father, teacher, or president, kini dili literal nga pag-ingon o pagtudlo nga wala dili ta ang imo tawag og magtutudlo or president or father ngadto sa uban. No. Jesus is teaching us not to call anyone father, kanabitawng president or teacher because Jesus is teaching us about humility. Ang mga Pariseo, sila ang gusto mapatawag og magtutudlo, amahan o presidente. Tungod kay sila, gusto man sila sa taas ng mga posisyon. Gusto sila nga tingalaon sila sa mga tao permente. Pero Jesus is teaching us about humility. Nagpatawag ang mga Pariseo og magtutudlo, teacher, amahan, presidente, because sila mga boastful sila, mga naa sila'y pride. But Jesus is teaching us about humility. Sa katapusan sa Ebanghelyo, si Jesus mingon, ang gustong ipataas ang ilang kagalingon, ipaubos. O ang gustong ipaubos ang ilang kagalingon, ipataas. Emphasizing His teaching about humility. So, dili literal nga pagsabot, nga dili kita mo tawag og amahan, dili kita mo tawag og magtutudlo, dili kita mo tawag presidente ngadto sa uban. Dili sa literal nga pagsabot. Ang meaning nini is that Jesus is teaching us about humility. Because humility attracts, humility draws, humility unites, while pride destroys. Pride creates chaos. Pride divides. Ngigsuon, sa sunod na usab na higay nga kita magkatapok, mamalandong diri sa to ang radyo simbahan, ang pulpito sa kahanginan, ang DXDD. Sa dili pa day ko muhatag sa akong final blessing, ako po day nga gusto nga i-greet no ang mga taga DXDD, especially sa tong CEO ug ang presidente si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, sa to ang COO si Father Darrell Rosales, ngadto usab sa ato ang project head si Sir Manuel Ronquillo, ngadto kang Sister Wela, o sila tanan nga staff diya sa DXDT. Mayong adlaw kaninyong tanan. Mangigsuon kani atong ipamalandungan karon atong paningkamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawong naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa timbunga siya mohatag og maayo ug daghang mga bunga. Uban sa pangiliya sa atong mahal nga inahan, nagisampit natong mga misamisnon nga berhen sa kuta. Ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw mag-amping ug kay Dios li sempre bendiga.